kinsa nakapuntos ang gahapon sa maong pag-appear ni Aranjuman Bessel ni former President Rodrigo Roa Duterte. Tanang puntos mo na kay Digong. Tanang puntos ako Ayaw, king nagawa ka puntos si Raisa. Babay man jud ko. Bidabe. Tagay daw kog mga kuan puntos di Digong nga mura ditog ni gawas nga inosente si Raisa. Inosente wasay kabangkaagan. Wasay kabangkaagan, wasay kalibutan. Dito dapit sa punto dong irin nga ingon siya nga wala man gud ka kahibalo kay wala ka nahimong mayor. Di ba? Wala nimo nakita ang tinuod gyud na problema sa community. So dili ka makarelate no sa problema sa mga mayors. Mo na ingon niya nga kamong mga magpapili ayaw gud niyo pili ang mayor. Kay labad sa ulo. Labad ayon sa ulo. So ingon niya si Risa, di ka kasabot kung anong ingana ako ang pamaagi nga model kog muhuraw kog tao. Kay wa ka kahibalo unsa gyud nahitabo on the ground gyud. Kadto mo lang daan. Kaya di ramang good kutob si Raisa sa PhilHealth. Imong balaod, linggo dito. Si Raisa sa PhilHealth day. Moro man naiusa si mga gialagaran kaniadton. May man siya kay igo ra man siya mo kag mga balaod, si hiring-hiring o niya bugnaw kayo dito sa iyang opisina. Kining mga mayor kadong irin labi na aging piskal, abogado pag yun. Niabot pag yun pagka-presidente. Presidente pag yun. So mao nang dito ang points perting murag na highlight na yun. Murag but ipasabot nimo nga murag kag moingon nga ngadto kang Raisa Hontiveros nga better luck next time. Pag mayor sa, pag prosecutor sa, pag presidente sa, usa ka magsigig pangutanan ako. Ikaw sa kay si Kabitaw si Estrada gahapon, nakarelate man daw siya. Kay niagi pa daw si Ana. So ana lang. Ayaw pag apel-apel kung wa ka kasabot. Ana ragod. Dili oy. Justisya katarungan akong gipangita dinhi. Pero nay mga nangamaltay nga mga inosente sa war on drugs. Anya nga gisuportahan man sa mga Davao mismo ang maong war on drugs ni. Pero gato nga kaday. Nga sa diyang pag-ingon ni Digong nga pag ako hatagan paglaing higayon. Ay sus, mao gihapon akong himuon. Yes, exactly. Patay gihapon sa war on drugs, dublihon ko pa. Labi nagmudaog na ron. Pero palakpak ang mga tao ba? Kato magpapalakpak sa mga tao sa gallery day. Baba to'y sentimento po sa kinatibuk ang katawhan nga nagsudong kagapon. Base sa atong mga comments sa Facebook dong irinog mga daghang viewers na mga kasagaran taga Davao man gid to. Aw kada mo istorya si Digong mo react man dayog positibo. Pag mo istorya si Hontiveros maghilom diha ma'am, uli na lang sa inyo, wala man. So kung basihan nato ang atong mga comments sa ato pod nga Facebook page, murag suportado gyud sa bawin nyo. So sa ato pa murag lemados Digong kagahapon nga hiring. Mubalik, murag di naman siguro sa babalikon, kani man siya nga tapusin na natin to. Mapasugot ko diri bahag ugmahan ta diri.